Usa ka barangay kapitan sa Zamboanga City, gisurrender sa kapulisan ang iyang kaugalingong anak nga giingong nalambigit sa ilegal nga droga. Dugang detalye sa live report ni Krisa Dapitan. Krisa? Sara, voluntaryong gisurrender samahan ang iyang anak tungod kay patigbabaw kaniyang pagbuhat ug maayong butang. Hinuon malaumon siya og iyang asawa nga mababatud ang wala gayud na lambigit sa ilegal nga droga ang ilang anak. Emosyonal ang barangay kapitan sa Barangay Arena Blanco, Zamboanga City nga si Mujib Abdul Husin, 66 anyos. Kinidihang iyang gisurrender ang iyang anak nga matud pa nalambigit sa ilegal nga droga. Saysay sa kapitan, gironda sa kapulisan ang ilang balay kay gipangita ang iyang anak nga si Munib Abdul Husin, 35 anyos. Kinsa nalambigit kuno sa ilegal nga droga. Nangita sabang kapulisan og mga ebidensya sama sa droga apan napakya sila kay wala sila'y nakita. Tungod sa maong hitabo, sa tabang sab sa hepe sa Police Station 6 nga si Police Major Sonny Boy Perez, nagdesisyon ang kapitan nga isurrender niya ang iyang anak. Yun, pag-iisipan ko. Bago ko nakita kami, umiyak lang ako. Ilang araw, umiyak ko ako ipakita sa asawa ko. Hindi, masakit sa akin, ma'am. Basta, hanggang pulis pa ngayon, para balwag lang ngayon sa paranam ko. Wala na sa anak ko. Mahal ko lang anak ko. Kahit sino, mahal niya. Kung sabi ko, asawa ko, gagawin natin ito. Uyon man ang asawa sa kapitan sa desisyon ni ini. Apan sakit kuno kaniya isip inahan. Apan malaumon siya nga mapamatud-an nga dili kuno adik ang iyang anak. Masakit din sa amin, pero yun na nasabi ko na yun lumabas din ang katotohanan. Kasi wala siyang kasalanan, ginanon siya. Mapasalamaton sab ang kapulisan sa gihimo sa maong mga ginikanan. Lakip sab ang tabang sa komunidad. Sa pagkakaroon, ipaubos na ang anak sa inquest proceeding. Masaya po ako dahil maganda ang kinalabasan ng aming dialogo. So ang message ko lang, nagpapasalamat ako sa kay Kap ng Arena Blanco dahil bihira yung mga ganitong sitwasyon na masakit sa kanya dahil anak niya, dalawa lang po yung lalaking anak niya. So masakit na kung napapansin niyo sa video, umiiyak yung tatay. Pero dahil sa isa siya sa barangay kapitan, so siya po ay nagbigay ng ehemplo dito sa ating community. Karon panawagan sa kapitan sa mga dunay kailang nga nagagamit og ilegal nga droga nga isurrender kini sa kapulisan. Sa barangay chairman of Arena Blanco, lahat ng mga adik, mga magulang nila, hindi pa huli ang lahat. Pahinto na yan. Sa totoo lang, lahat ng Arena Blanco, yung mga adik, ang mga magulang nila, sabihin nyo mga anak ninyo, mag-surrender na. Kundi tapusin na natin dito. Sara, sa karon nanawagan ang mga otoridad nga abli ang ilang ahensya sa mga gustong musurrender o magpasurrender sa mga nalambigit sa ilegal nga droga. Sara? Okay, dagang salamat, Krisa Dapitan.